naa pa may kusog, naa pa may ginanhawa, Ginoo. Dili o dili mi muundang sa pagtawag sa imong buhi ngalan. Ikaw man ang Dios ang tagiya sa mong kinabuhi. Ikaw man ang Ginoo ang rason nga kami ani adinhi. Bungti sa kaluwasan nga imong gihatag na namo. Itagaan nimo Ginoong Dios ug tulod ang among kinabuhi, Ginoo. Kani adto patay kini. Apan sa diha miabot ka sa among kinabuhi. Nabuhi kami nakabaton og panglaom. Gani gamitan matag usa-usa ang mga kinabuhi nga niya karon. Hangtod sa pagbalik sa among manunubos na si Ginoong Hesukristo. Aron dili masayang Ginoo ang among kinabuhi. Aron dili ni Ginoo gamiton sa kalibutan. Apan ikaw ang Dios mo gamit ini. Ay dili makawang Ginoo ang ikahin na panahon kung kini para kanimo lamang. Salamat Lord sa mga pulong Ginoo. Na kanunay o Dios kag may ka namo. Kanunay nagpurma ka namo Ginoo. Nagikan sa amo Ginoong Dios o God. Pagsidlak sa adlaw at sa pagsalod. Kanunay kang nagagamit ka namo Ginoo para sa imong kahimayaan. Kini nga kinabuhi Ginoo para kanimo. Kung ikaw ang Dios ang among hari, ang dumala sa among kinabuhi, gikan karong mga panahon na ug hangtod sa walay katapusan. Ang Dios nga tinubdan sa paglaom, magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay, ug paghindain pinaagi sa inyong pagtuo kaniya, at pagpadayon ka mo pagtubo ang inyong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Thank you Lord sa ako ang